OneTV Patrol. Asenso, Clarin, Milusad sa National Disaster Resilience Month 2024. Ano ang detalye ni Johnny Tome? Hilusad na sa Asenso, Clarin ang 36th National Disaster Resilience Month 2024, Hulyo 1. Sa pagbukas sa unang adlaw sa 36th National Disaster Resilience Month o sa Kamuturkada, ganunukan sa munisipyo o miagi sa mga mahinungdanong kadalanan sa lungsod. Ang aktibidad sa unang adlaw sa pag-obserbar sa National Disaster Resilience Month, pagpakita o pagpapukaw sa mga lugsuranon nga mangandam o kanunayng andam sa hulga sa kinaiyahan, gumikan kanining bulana, ang magsugod ang kusog nga mga ulan nga moresulta og mga pagbaha og landslide. Gidumdum usab sa maong aktibidad ang kalibutanhong pagpagkabana sa climate change, partikular ang global warming issue o nagkataas nga temperatura sa kalibutan. Ang pagbukas sa unang adlaw sa 36th National Disaster Resilience Month sa lungsod sa Clarin, gipangluhan sa Action Man Mayor Emeterio Juju Rua Jr. o ni Vice Mayor King Waminal de Los Santos, MDRRMO Clarin, lokal nga mga empleyado, barangay opisyal o mga national agency sama sa PNP, DILG, DepEd o Philippine Coast Guard. Alang sa OneTV Patrol, Johnny Tome, reporting.